magtuwad o maghayang? Magtuwad. Basta. Ganahan ka magtuwad? Sa oras ka magtuwad? Ting bugnaw na. Anak ka dito sa unang. Pila ka oras ka magtuwad? Di na po ko kabatay. Taman sa ganahan ko nga. Ganahan ko na magkulog na naipinaunlan sa ilaw. Ano importante mang unlan? Feeling na ko na naikuan. Naay murag init. Ay nakagipatong sa unlan? Ipatong sa unlan. Oh. Kiling ko ipatong ka sa unlan. Uy, simbag kang. Matulog ba ka? Init-init. So pila ka minuto kang ipatong sa unlan? Depende. Na-try na ba nimo nga siya na po di magipatong sa unlan? Oh. Kada gabi ka magtuwad? Say pagbuntag. Basta matulog ganahan ko na magkulog. Something like. Dili maghapdos ka magtuwad lang ka perminti. Dili ka Online lang, dili man sabi. Importante ba ang dila sa relasyon? Hindi. Ayawan. Dili, para sa ako dili. Dili man ko into ingana good. Mamino nimo kung magsigang tuwad, malipay ba imong bana? Basin. Ay, shout out na lang nako akong bana. Vincent, puloy. Di masuko yung bana, i-upload din sa Facebook. Dili man puloy.